Awan ni muara kami boss, sakbay kam nga mangan mayat belat balay boss. Mayat belat balay. Jay ni muara kon after 30 minutes or 40 minutes agmadi-madit sila jay napanak boss, iti met lang ulo karo bami. Di ko na da bombero boss, ni muara kami ay ang kapela ni muara jay boss. Di mang mangig nga da bomberon boss. Di jag bayag boss, ni muara kami kinita mi. Ada mor oram biniboy mi pela boss. Di ko kinapang ko sinirpat di balay mi gaya boss. So ano tangali tatay dati uramin tay makita mo? Nauram talaga, as in uram talaga. Tawan talaga. Dagiti nga road kakatway dagiti kakabagyang nga jagan kini dati balay. Actually, busket, jack namin sure nga dadat unik. Okay. So awang pinakasaritam kadakwa daging ganitan ta? Awan pa boss. Kasi napanak timulong nga nagsibog-sibog doon. So awan itini salbaryo agam gamit sa personal things mo. Awan boss. Oo. So ang mga manok kayo, estimation mo ti agigan ditoy? 15 or 16? 16. Mostly ubing, ada ba iti elderly? Madobing na boss. Ada ubing, ada nataingan. Agda. Mano ti tawid ti kalakayan kita ng kapakitan dito? Kalakayan boss. 15. 15. So ubing kay amin, nagiging dito awan ti adult. Madamit boss. Ada like parents. Ang lakay bakit ada? Awan. Okay, so ada ba iti amom nga possible reason na apay nga naunang dati balayo? Dito kuryente lang tamok boss. Kasi gulo-gulo. Di ngamin terrace mi boss. Kuryente, di nga to nan. So ti sulat pa kamo ka lang boss. Sulat amo. Nai-report ko dito idikot ineket? Haan. So dakay lang ti siguran tatay Jay na padam nga balay ag madi-madi pay kuryente na so ada ba na kasi istorya pa nga other houses na experience na ti panag-fluctuate the electricity? Kasi ti amo dala tayo ket pondiri sila. Well, anong hard iti marignam ken tatakas ti nakapapa may ando ti balayo ana ti yang pagturugan ti tatanga rute. Dito nasakit na ken boss ngayam adamit pigit di bangir nga balay. So the extension na. Ada. Dito balayo ana ti made of mostly wood, mostly Family cement. house. Ano boss, ada basit kayo na medlat ka. Ada basit kayo na ado ti mostly semento. Dagiti na nangingi na ban na ganaw ura man dagi dyan. Aglalo tayo machine ko boss. Machine? Machine, pagtato. Tapos di kwarta. Pagtatuso ta sa artist ka. Kit ka sa nung aruden na mga rudigan tumanta sa pula. Alis to lang dito boss. Alis to lang. Alis to lang. Mano nga balit adat ka? May misa nga compound. Apo, ugpat nga balay. May misa lang nga compound. Mano nga pamilya ka dito? Ugpat. So, dapat ipanawagan nga dumawti tulong kang iti publiko? Wala, dawat kam lang tamit tulungin boss.